Last nga mga hinungdan nga no ang tao maglisod og katulog. Daghan siya kan guys mga utang mga maglisod og katulog kay consumption tong mga utangan mga unsa ang magpaningil kay dugay kay bayad. Mga siya guys. So daghang salamat guys. Mayong gabi guys. Ang atong paghisgutan karon mahitungod sa tao, sa mga tao nga maglisod og katulog. So daghang hinungdan guys nga ano ang tao maglisod sa pagkatulog. Una, ano ang tao nga maglisod og pagkatulog? Naa siya gustong buhaton. Unay una guys, naa siya gustong buhaton nga dili niya mahimo kay daghan og mga babag. Ikaduha, ngano ang tao maglisod og pagkatulog? Daghan siya ambisyon sa iyang kinabuhi nga lisod niya kabuton. So mo na ikaduha guys. Ikatulo, nganong maglisod siya katulog? Kaning ginatawag nga daghan siya gihuna-huna. Halimbawa, naa siya hinigugma nga nagkalagyo ay siya, di siya mahimutang kay ngano man kulang siya sa pagsalig sa iyahang partner or asawa or BF or uyab, no? Ana man siya guys, no? So mo nang ikatulo. So ikaupat, ano ang tao maglisod og katulog? Kaning uinom og kape basta gabi na. Okay, kaning kape mo usahay guys. Daghan ni siya mga sagol nga anong maglisod kag katulog. Kaduha ning mga energy drink, no? Maning rason usahay nga dili ta makatulog. So ang ikalima og last nga mga hinungdan ngano ang tao maglisod og katulog. Daghan siya kan guys kaning mga utang mga maglisod siya og katulog kay consumption tong mga nautangan mga unsa ang magpaningil kay dugay kay bayad. Mo na siya guys. So daghang salamat guys.